Ano gani pangalan ni mo, ma'am? Real name gin. Paano ka mag-budget sa sibuyas? Subong kay nagtaas. Tipid tip, 4 na hati. Apat ka dyan kami nilog. Yes, o 4 kadlaw ini. O, 1/2, tapos 1/4. Masakit yes sa bulsa. Mas tipid lang muna. Lain gidya, hindi pwede madula ang sibuyas sa luto, ma'am, no? Konting sibuyas, damihan mo lang ng bawang. Hindi mo ngalan? Sila ya. So, hindi kita neighborhood ka. gani. Iyay mo mambal sa pagtaas ang presyo ng sibuyas. Ay, dutay na lang yung mulutoon. Kay kamahal-mahal sa sibuyas. Ang akon 20 sa muna. Pila pa yung kabilog. Yan daya, 4 na lang. Apat na lang isang-isa. Oo, tatlo ganit dito sa Burgos. Tatlo lang. O, okay, depende na sa ginakuhaan. Oo. So, ano yung mo maginobra para mabudget mo, para makakabakal ka sibuyas? Wala na ganit. Talagsan ako galuto. Yan, bakal na lang ko yung luto para Talagsan dito na ang yan. luto. Oo. Pero importante dapat may sibuyas. Yes, No? kailangan ng sabor. Gani. Ano ko pa igoon na akong 20 nga sibuyas in a week. So, in a week na yung 20 mo. Depende na lang sa consumer kung paano niya na ipaigo-igo. Kaya I'm sure kada isa may sarili man niya nga diskarte sa pagluto. Ano, ma'am? Marian, Marian, ikaw, ma'am? Maui. Mawi, mamangkot kami, ma'am. Ano yung mambal kay nagtasubong ang baligya sang sibuyas? Ay, maano gid eh. Mabudlay gid pero mabudlay gid siya pero kinahanglan gid baklon kay gid daw kalain sa aton nga luto kung kulang sa sibuyas. Kalay ng luto o wala sibuyas, ma'am, no? Kulang gid. Ay dako gid ang epekto eh. Makamo sa una pila lang ang kilo tapos Cinta. oo. Kutsinta, pila na subong kilo ta? 290. 290. Padagaan sa bawang. Ginabana-bana na lang makaambit na ang sibuyas. Ginabana-bana lang sa abad. Pero kay subong kay kamahal, ay gamay na lang. Instead nga tig isa ka kilo, tunga sa kilo, gamay na lang. Importante may sibuyas. Pero ang bawang, ang 20 pesos dito daw, 4 o 5 kabilo, gambal padagaan na lang sa bawang. Sabagay. Bisan chap-chapo na lang gamay ang sibuyas. More to nga. Bali ini sa pwede na sa matunga. Basta may sibuyas lang. Si pangalan, ma'am? Si Maria Luisa Apare. Ma'am, mo mambal kay subong nagtaas gini ang sibuyas. Ay, bisa nagtaas, kinanglan man namon, namon nga nagabakal kami, ginatokos lang namon ang mahal. Kay para kinanglanon ti sa among pagluto. Kay do, laing ko may sibuyas, ma'am, no? Oo. So, paano ni mo mabudget, ma'am, ang imo kwarta para isa sa mga balaklon mo, mabakal mo ang sibuyas? Ginaparte-parte ko lang para makabakal ako, bisan gamay lang. Para lang nga may gamiton ako sa akon nga pagluto. Sa mambal ko lang sa mga nagaluto, kung pwede lang, kung dako, pihako na lang. Iya ko na lamang punda ko. Kung dako, pihako na lang para nga makatipid. Ako mga parente na sa barangay Milibili, kung kay mahal ang sibuyas, pwede na lang magtingi-tingi na lang kita. Ang gagmay na lang pilion ta. Gagmay na lang ma'am na insensan ko. Kaya doon mahal gid subong eh. Pilang kilo nyo dita? 290 man.